ginagawa mo? Ay, di ba sa ginawa eh? Ay, kami at ambisyo eh. Timing. Walay tao. Ay, sus, taghanang gamit. Kani, pwede ko nang dadon. Akong live selling. Magkakwarta pa ko. Sus, tindota. Ini. Wow, jackpot. Puno sa bugas. Ay, dadon eh. Ini, madaan eh. Dapat luwag. Hindi ko kailangan nakapit ng mga uso biglo. Ba mga non-stick na luwag. Kani kay mingaw ba? Wa joy tao. Patay. Adto na po ko sa akong adtuanan ba nga. Basta lang. Uy. Hindi. No. Ini. Pagkadako. Matagbaw. Diyan ko aning yun. Sus. Kay, timing kayo. Nanapoy bugas. Okay ne. Pwede rin ko ning pang-iton nargo. Oh, mabusog na po ani. Kalami ori aning pepino oroy. No. Sakpan. Op. Ay nagtabo ni imong naong day. Oy, sus, kasayang si mong itsura, no? Pero imong trabaho. Minana ra. Mong hinabot ka dili. Ngano? Dili pwede? Di pwede. Ngano, ang kanara mga tsaka o dagway ang pwedeng mangawa? Kasayang si imong beauty, day. Kagwapa o kasiksi ni mo niya. Oo, gani. Nga mao na akong gipiling trabaho kay kinsa may magdahom ko no. Kinsa may magduda magulo nagdaotay nga kawatan day ko. Magturo sila ako tag iya dire sa tagbalay, di ba? Oy, sis. Di na ni mo itutang. Mindset ba? Mindset. Ano? Po. Ako na kauna ni. Ako ani bugas. Sure ka. Ako ani bugas. Imo ka ginawat. Kita ko kung gikawat to. Ako pa nagikawat. Wala na dire. Kana na imo Dire. ka. Pwedeng gibit-bit lang. Ako na gibit-bit. Pagilambot dire. No? Ika de tag-iyaan payag di ay kuya. Imuha na ning payag di ay ganun. Pasailuan lang ko. Pasailuan lang kuya. Uy, kanang bunga rin ginas kagutom na kuya. Ikaw ba? Naunahan ka ko nimo? Ha? Di mo lang kita kaya diri yun. Ang dili ko din ikaw tag-iya dire? Oo niya, ayaw. Dagi mangawat sa guba. Sabi mo na ikaw tag-iya. Hardlo pa ko. Hardlo pa ko kadagano na unta ko kay. Dito na mga buka dili ikaw tag-iya. Sunod ba? Kung mangamat mo gani ka, ayaw pagpanghadlok, ayaw paghadlok ka dire kay pwede naman kang maingon nga. Paapil na ako diha, atok kitang duha. Nga naghanap man ko nimo ha? Ba't hindi ko kuyawan dyan? Nakuyawan, deka. Ay, nakuyawan ko eh. Nakuyawan ko niya. Ikaw, sa plano nimo. Mangawatan. Mga WhatsApp? Bahin ng tanga. Say, bahin. Mukupot gani ka din gani. Kaya ako na ipangkuhan sa mong dagway. Bawa, ako'y nakauna dire, so ako'y makuha ka ng gamit dire. Ako pa ni live selling. Kung gusto ka, pag-atang sa ako ang live selling, Mars TV ang akong account, mag-live selling ko unyang gabi alas 7 ha. Pag-atang lang kung gusto ka, kung ganahan ka nila mga gamit dire, ato lang sa live selling, kaya barato ha. Kuwatan maganya, imo di ibaligya ba day? So, lasi ibutan na ko sa kumpayag, kung masakpan ko, kung may mo agi na, may nga ako ang Tunga, nanggamit. Dani. Pili pwedeng tunga. Pwede ito, hawa. Ako pa rin natanang gamit, hindi ako kay kapangot, ani ha. Ako rin natanang din eh. Ako'y nakauna, sumapahawa ka. Hindi ka mapahawa, gani? Pahawa. Ayaw pa hikap-hikap. Iso, balita. Maldita. Nagto, pag ikarehaw, kakawatan, oy. Mas wais pa kunin mo kakawatan. Wa na ilay mga kawatan niya ako ra. Balik-balikan ko ni Dre. Lagot ra ni kawatan na sa...